Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumos a liquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss kalagat sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. May pa rin makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes, pizza 15 na. Buwan karon mahigala sa Septembre tuiga 2025. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumiskutaran karon butaga mahigala. Maayong balita una ta mga kaigalaan. Kaya mga senior citizen sa dakbayan sa Sugbo, sugda na karong September 27 ang pag-apod-apod sa ilang tulo ka buwan nga financial assistance alang sa ikatulong quarter karong tuiga. Straight to the point. Medyo malipay mahigala si Lolo ug si Lola ini, no? Sunod simana kay manghatag na mga higala sa ilang financial assistance. Murag ganahan po mga apo ani magkuyog-kuyog kasamang cake. Agak-agak ni Lolo ug ni Lola. Aron ni gahuman mahigala adto na dayon, no? Ngita dayon asa dapit makapangaon. Medyo makalipay sad mga sukit tig paminaw, no? Alang sa atong mga lolo ug lola, labi na makatreat sila mga apo. Pero depende po na, no? Kay daghan pong pangapalitunon tambal in town kini mga senior citizens. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga rallyista ni kondinar sa korupsyon sa Subo, subay silang gihimo nga protest rally kagahapon didto sa may Plaza Independencia. Straight to the point. Ang mga nagrally sakop sa coalition nga gitawag og payong batok sa korupsyon, nanawagan og accountability og prisuhon ang mga mamatud-ang sad-an nga nalambigit sa anomalya sa flood control projects. Straight to the point. Pangutan na lagi ini, doon na ba kay mapriso ining kalakiha? Naa ba kay mga priso ani? O kung doon na manggaling mga priso ani, onsa man, doon na kay mga prisong dagko? Straight to the point. O ipaon lang to mahigala mga prisong gagmay, ha? Straight to the point. Parihari gapon kay tungos kada kong kwarta mahigala nakapahimos man gini mga tawhana. Pero mao lagi na, no? Kadtutuang dako-dakong buaya murag ambot lang, masakpan ba kanay di ba? Straight to the Mao point. kanay dako pang pangutana ron. Nagatarig pagtagad do butagas to paduman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kay diri point. lang mahigala marag makaduda naman gyud ang dagan sa investigasyon mahigala nga rin sa lower house. Dunay investigation sab nga ipadayon ang Senate. Atong hatagan og benefits of the doubt ang Senate, but ang lower house mahigala murag lahi magtunada ang ilang investigasyon mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Ang kadtotoang mao'y responsable sa pag-insert, ha? Mao'y responsable sa mga insertions, murag wa man gyud tao'y planos lang ilang ipatawag. Kadto si Saldico mga sukid tig paminaw. Lakip na usab mahigala si Martin Romualdez nga angay mo explicar aning kalakiharon. Straight to the Kay point. sila man mao'y responsable sa mga insertion sa budget. Pero mura man og way klaro wa may nahitabo mga kaigsunan. Kay ila pang gipatawag, pagsugod pa lang mo to giingon ni Congressman Toby Tiangco, pagsugod pa lang aron kung seryoso ta, ipatawag gyud dayon Saldico. Straight to the Wa point. man gyud hanto na kalarga na lang sa Amerika. Mo na ilang ginaingon mahigala didto sa Amerika, ang kalainan mahigala sa Amerika o Pilipinas. Naabay korupsyon dito na agihapon. Adi lang kayo inana katalamak sa ato. Pero unsa man gyud akong kalainan, ang kurakot dito sa Amerika, ang mga taong nalambigit sa korupsyon maadto sa prisuhan. Pero sa Pilipinas, ang malambigit sa korupsyon maadto sa Amerika. Ana, Saldico ay tuwa na sa Amerika. Ato niya agi katawa mga sukit tig paminaw. Nagatanig pagtagad rubutaga sa atong uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Subay ni ini ang kapulisan ug militar lukop nasod nag red alert status karon
subay sa mga rally batoks korupsyon sa lain-laing mga dapit sa nasod. Straight to the point. Dugang mga rallies himuon gikan karong adlaw hangtod na sa September 21 nga kasumaran sa martial law. Straight to the point. Dinis dakbay sa Subo na Siren Sab nga gikan sa 2022 104 ka mga flood control projects nga mobalor og 3.8 billion pesos. Ang gilinya sa Department of Public Works and Highways kun DPWH. Apan hangtod karon na problema lang gihapon ang syudad sa mga pagbaha. Straight to the point. Sa 104 ka mga proyekto nga pagkontrolar sa baha, 70% pa lang niini ang nakumpleto na. Straight to the point. Binilyon man lagi di ay ni may galagwa ni mabulabog indekin. Di ta mahibaw nga binilyon man ay ni. Imagine ka Cebu 26 billion, ha? 26 billion ang gibubo na dinhi mahigala sa Sugbo. Ha? Unya grabe gyud pong baha. Way nahimo mo na mga kaigalaan nga kinini ang sitwasyon na abi mo nato nga makaingon ta nga lisod ang baha dili kaya sa tong local government sa Cebu kay tungod kay bilyon mo gasto tag bilyon dili kaya og ngato lang panudlanan atong kwarta lang sa Cebu City magamiton nday hindi kaya. Naman lagi day kwartas nasyonal. Imagine kag 26 billion naman day na. Ang kwarta mahigala nga buhi sa katawhan nga gibudget para sa Sugbo. Ug wa ni mabulabog di ta mahibaw nga ang Sugbo ikaduha top ta sa nakakuha sa mga proyekto. Ug wa ni mahigala mabulabog di ta mahibaw nga mas dako og budget mahigala ang lungsod sa Malabuyok. Kuya, ano mura magitaguan dito napita mga project. Sa lungsod sa Malabuyok, 15 ka mga proyekto sa flood control ang gidumala mahigala sa QM Builders. Straight to the point. Kantanig pagtagad lumutagas tuman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unang unsa man ta ka seryoso ining investigation? Unsa ka seryoso? Kaya ato ni mabantayan ha, ato ni analyze ug maayo mahigala. Unsa man investigasyon para masulbad ning problema ha, mahibaw-an kinsa ni mga kurakot, mapriso, aron di na ni mausab pa. Or investigar aron maabsulto to mga higala mga politiko. Investigar niya iduot ang mga gagmay. Investigar kunuhay mga higala. Unya dayto ilikoy ang investigasyon. Mo ba'y tunuro na higala sa lower house. Ako willing ta mo hatag og benefits of the doubt sa Senate. Ang atong baruganan mahigala mao nga investigaro tanan. Bisag kinsa pa nay maigo. Be it during the time of Pinoy, during the time of Duterte, o karon panahon ni Marcos. Kaya uban mahigala mo magtuan na i-focus sa 2016 aroy. Ang mag-i-focus 2016 kutob sa termino Duterte unya, dili na exempted na ang kang Marcos. Murag mao may tunada ining ubang mga congressmen nga kinini ang kunuhay mga crusader, anti-graft crusader, pero ang ilang gukuron si Duterte man, adios. Straight to the point. Ang ato'y kaingon, gukula. Gikan sa kang Pinoy, gikan sa kang Duterte la. Gikan pa mga sa kang Gloria. O kinsa maligsan-ligsan. Pero ayaw kong ina nga way appeal ning kang Marcos. Nga kinilabang grabing pagbubo sa flood control project 2022 to 2025. Mauna mga higalay, grabe. Straight to the point. Year 2022 to 2025. Mauna grabe. O karon mahigalan 2025. Kinsay responsable sa budget ron. Nga mauna pinakabastos nga budget mga higala sa history sa Pilipinas. Straight to the point. Na controversial na bitaw daan, mabitaw na mapirmahi dayon kay daghay ni question. Ang magmingon nga, balik ta, ang atong imbestigahon ang 2016. Unya, ang kinidi ang 2025 nga budget. Nga klaro kayo may gilan doon na binuang. Straight to the point. Atong itagag pagtagad lubutaga sa atong uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin na ang Malacañang niila na sa mga naglangkob sa Independent Commission for Infrastructure nga mosusi sa flood control ug uban pang mga infrastructure projects sa nasod. Kini mao sa DPWH Secretary Rogelio Singson, accountant mahigala nga si Rosana Fajardo, o ingon man mahigala nga unsa man to Scarpio day nadayon to? Wala pa madayon? Pero unsa man si Baguio City Mayor Benjamin Magalong giisip man lang ning advisor in the ken, ato ni tagag pagtagad mahigala ha. Sige, ato ni hatagad pagtagad sab karon nga buntagas tuman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Dugang balita sa kauluhan Senate Pro Tempore Panfilo Lacson ni hulagway nga fake news kuno katong taho nga dunay nag-ung-ong nga laing kausaban sa liderato sa Senado.
Straight to the Apan si Lacson nihatag og warning ngadto kang Tito Soto. Kay doon na ro'y huhungihong nga doon na po'y change of leadership diri mahigala sa Senate. Pero depende na kung makakuha og number mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Samtang balita sa gawa sa nasod kanhi two-time division world champion Ricky Hatton. Isa may wa makailan ng Ricky Hatton nga usa man ni ka taga Great Britain man ni mga suking tigpaminaw. Mao man ni ang kontra ni Manny Pacquiao kanadto sa prime pa mahigalang pangidaro ni Ricky Hatton. Og napa sa prime ang pangidaro ni Manny Pacquiao sa pamuksing, Mao ni ang murag 2 rounds sa Maniday nga iyang napatumba mahigala. Nakatug ibabaw sa ring mahigala kini si Ricky Hatton. Og kini ni ang sukat adto murag very devastating nga experience niya sa ang kinabuhi to. Wa na manghigala mo balik og pamuksing si Ricky Hatton murag nagpabaya na lang. Ang subong pamalandungon karon sa atong nakuhang report kini si Ricky Hatton napalgang patay sa iyang Pinoy-anan dito sa United Kingdom kagahapong adlaw. Straight to the Kung point. unsay hinungdan nga nung napalgan kining patay padayon pa ang pakisusi sa mga otoridad didto sa maong nasod. Straight to the Kini point. guban pang mga iskutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at